Usa ka lalaki ang nanigbas sa iyang kainom human kini magkabikil kay nahurot ang gitagay nga ilimnon niadtong Sabado sa Dakbayan sa Davao. Base sa inisyal nga investigasyon ni Police Officer 3 Ruben Corsino nga nagtagay og ilimnong makahubog sila si Jeffrey, ang biktima, ug ang suspect nga si Ernesto didto sud sa videoke bar sa ilang lugar. Pipila ka oras human mahurot ang giinom, giingong nagkabikil ang duha kay nakuwangan sa ilimnon dayon miuli ang suspect sa ilang balay. Ug taud-taud didto na gisugat sa suspect ang biktima og hait nga lagaraw. Naseran sa kapulisan nga naglalis ang duha tungod kay nagtinukluray sila kung kinsay sunod mo palit og ilimnon. Ang biktima gidala sa Southern Philippines Medical Center ug padayong giobserbahan samtang ang suspect gibalhog sa prisuhan.